Hi guys, madunga po natong tanan. Agabiin na ron. Kapoy ko, ako ng duty ron kay gikan ko kasi kaso sa ITM na tukog hagna. Kay na zero balance ang ITM. Saan na pang ipasadlan og 500. Nadugal kay day mamiso. Day mamiso ang palalab, kitabangan ko. Si Jape nag-drive sa motor. Idugo man lagi ko. Katang, kay takdan ko kuto na pod. Dahil sa kabata diya, nag-backclear eh. Dahil dugay mga uli kay pila mas lanbang. Isagsag umi, mag-alas 9 naman niya, pila mangyapon. Ang ipapamili. Kay pag-abot na dari. Agang binabadya artos sa badong siguro nga puti ni dya pangidirit sa glaba. Sige ang ipapamilo. Pili kay daga na, siyam na. Salamat sa Ginoo kay na okay na gang awa pa patong tanawan ugma basta kay niingan ang tagalan bang nga wa ko na maklos kaya nga masidlan pa man Balik ko na. di na balik kang way mamiso haragatawa sa ang gipat salamat ko sa ang uyab kay gipat-change oil pag ang motor dya abangan pag kunin dyan na ito kugagna. Di kaliana ko na. Kay amang ang trabaho lagi sa salon. Duha ka adlaw na may way. Kuan. Way customer. Madar man og magkaron ikatulog ka adlaw ron wa kun dagto ko niapit giniya way customer ang naudan nila ming way kalugnaw. Ug wa may customer sa kadlaw 150 ray among adiha allowance. Ug wa may customer. Paana lagi. Uda, magagali kay naka-gasolina ko. Full tank katong gahapon kay ako may gisakyan at Monica na tumig-ubay. Tagaan ko ni tag 600 na pod. Ang gas ag 200. Ag kuan palit na tanag tring itlog o sad aniliksi ganyang buntag. Pait talaga. Ay amahan na rin niya baga magnawong bisag si mana man laman 500 dihatag para bawa sa anak wa kaligi handa is birthday sa piso ay dihatag Ginoo na siya magkantigo ni mong Mariano padako naman kasi mong itlog hala kaliha Ang hata mo kung may tayo ha. Love you tayo sa. love you day Love you tayo. niya naglakaw ka ganiha pag uli Sa kayo may hapon tayo sa. hapon Hapon ba ni kakita mo tayo sa. taka maganak din sa mig so mo sila kinapang bantag pang gisali ato katutulya na kay luoy maglakaw unsa dayon sa may mo nakatunas eskwela hani may mo nakatunan ganihang adlaw karong adlaw ha yan na ikaw hani may mo nakatunan Kalipat ko tayo sa. ikaw Samat din man ni. assignment Wow. Bagaw ko. Sige ni na, kay human ra ko panihapon. Pagkaganda to, ang gisuha bagongon, kapoy persig sup way makuha. Wa man day malaki. Ha? Wa malaki na depositoan na pa mag 500. Awa pa malak? Wa. Awa Di day pwede mag-transfer og sa GCash ra. Kay. Basta way sud kuno. Kinanglan jud kuno ato kas imong ATM jud mismo. Wa mo ka pa din nala. Wa kada sid ugma pa kuno to mo sud. Ah, wa jud ko pa nala kay dinala ko sa dito. Ang malasa dyan.
An pa ko sa Ginoo, wa na ra ba ko kagabaw ang AdSense. Ginoo ko, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ha? Kaliyan naman eh. Ba to, ugma palay ko no to matanaw, matanaw. Kanipot ka dyan na. Kasi nakaipos ka medyas, Litsi. Nakaipos mga pante. Ha? Nakaipos ka medyas. Nga. Nadare. Wow. Dadare. Dagalit pa yung mga dapay pante dari Aliana. Ah, Madyo ba karang lipada ni mo? arang ipaja, bahalag dugay. Pwede. Kulbaan mo bilhin ko. Ibaan ko siya gito ko gampo sa gigpila. Diyan nga po nalak. Ipay ka. Ang pangat pa sa Coast Guard, kinangutana ko rin nga, di na kuno pwede. Hindi naman gusto ko musud ko kay muhangjo ko. Ag isa ka guard, ag isa ka guard ningan nga, fill up datong magkuan ka. Mag deposit ka, deposit to ani mo 500 kay nala ko no di na kuno na mabalance inquire. Na balance inquire pa man na. Ah. Katatay pa dapat problema. Ano man? Mao gyapon sang gyapon gidang birth certificate na naman gidang PSA. Hindi nga naman. Mao mangyapon. Mawag. Ang katong aresto nga rong spelling. Aw na si jang birth certificate sa babini. Mao gyapon ng abot. Amo na gamitin man. Mao lagi jagi jahang sa national nga katong 10,000 makuha kay di man mao nga kana wa man na masunod. Masanga siya. O tingkay to. Namay kitong swerte. Oh. Mabuto. Katiilin na, dugay na. Yang ngo sa kinabuhi. Hindi naman. Bali ko na. Uy, ato pagkita ng mga sanggalat tari kayo, wow. Mawala masakit din dyan. Muna masakit o mauli. Mga antag. Di na panita na, uy. Mangga guys, ang pramibulan na gabi. Ala, grabing lami ag unod baga ah. Sus, mura ka bagas diyang naong jud. Na, Kagray? Tayo sa aho. Dori mo, tayo sa aho. Ano man eh? Bow, kuha mo siguro. Day. Ano to na? Ano Sa dali mo, Day. Ano kasi mo? Imuha ni. Day, sa'yo mo sa danday. Nanunan tayo sa. Ninunan? Aman. Pag-fruit na gamit tayo sa. Nanan niya, pura di ka daan. Naya, Ba? anhat ako ni mudo na ya. Sige, Kalimutan, kalimutan ko na. gabi irap ni sa matapad po na. Ibaylo ba na eh. Bayo ulit. Mi aja di anay. Tapos ba? Hindi ko lagi ang pagbuto. So, ulit yan dyan. Dyan ko pinuto. Ano sa ito na? Ano naman yung panty daw eh? Naman yung mga panty na ng ilang silong sa mga panty na yan. Hi sa kanila dili. Congrats ni Mama Julie kay Nanay Bibi. Kaya tituli. Kaya bibir sinuli. Kupon, kalos Ginoo, ampun eh. Italong si Tay, tayo mo ang hinamot lagi. Buton lagi Tay ka. Uy, ba ka dyan. Tay sa palingon ko Tay ka. Tay sa di kayo nilalim kay eskwela kay di wala lamig di lalim. Og eskwela ko wag mo maestra Tay ka. Dita ko maestra kay amang tungon mo ko pasuwat at isa. Kana day mo gi maestro ron di day. Okay, ito ka nang singhag mo at isa. Nang gisingagan man ka, pabuod ya guro ka. Pabuod ya guro ka. Gara mo naging tripod. Ano ba yung tripod yan eh sa? Bawo gikawa naman ko. Siyaw. Ano na? Day. Nganong Mukha na pupupan tayo sa. kaon nganong gisingagan man ka, nagpabuod ya guro ka. Nag-unsa man day mo rong ganina? Suwat tayo sa. Suwat og Suwangan tayo. pangali mo, kumaw ka. Ka?
Anha sa kamanin mo na ya. Kaon na! Hindi na akin gusto na ko ng tayo. Ano yung mag-saitin? Pagka, sinaan. Naigmat gabi, ako nila ng papa, dahil kami na. Ari kang yan yun, nari dahil. Ting schedule dahil di mo dahil. At ikong dahon ng mama. Dakong ba? Madali. Last kong puspit ni Lula Pani na hindi tagko na yun. Bako ka, ang najuan. Dahil, eskwela na kas Merkules. Lahat pa patay. Nay. Mado ka gipasakay ka dahil. Imo kong dadaan ng mama. Yun ang guna. Kanan na, kumabot na lang lagi, nagtudpong nagkakumawan mo ko. Najuan ko. Ano ni? Baga adig uno doon. Pero di siya, talisa na. Nay. Pero baga uno. Hindi talaga pa na ko, Nay. Yalimutan ko, Nay. Tugnaw na ko. Yan, yan ang kasama yan, Tay. Nanggayelo man ka dahil. Yung hilog bitaw, tadya ako, dama-dama. Likse! Panihapo na! Baga. Magkano na na? Ako. Thank you guys.